Di ba ang English sa ay bat? Bat mo ko iniwan? Wow! Hoy dong! Ba't kita iniwan? Kay baho ng imo! Uy, day! Kung manaway gani ka, kanang maigo ko. Di kay, kanang maunay ka. Wow! Hoy, unsa ingon nimo dong kanang maigo ko nya nang anong nanaway ka nga gamay ako nga dako malagi me, dako malagi me. Uy, day! Wala kay uyab. Ayaw ka bala ka. Dapat kay chance ako. Hoy dong! Unsa imong ingon? Na ako'y chance? Chance? Sure ba? Sige na ba? Uy, day! Bisag unsa ka kagwapa. Ilisan na dyan mo kag tandua. Hoy, Zong! Kagwapa na ako nya tanduay. Kapobre! Why red horse dira? Why red horse dira? Sobrang init na kailangan ko. Uy, day! Ay sigaw ka mong gay. Kaya masamot ka galanday. Hoy dong! Ikaw may kaog kamugay para naapa ikautog imong lagay! Hoy, day! Pilihan ang taong na bisyo. Bisyo manggani, wabiyae. Ikaw pa ka. Hoy, Zong! Di ko mamili anang naibisyo! Ay kahuna silang ba! Kadung ka tong kanta nga. Pen, di sarapin, di kutsilyo, di armasin. How, di ba? Wa kay uyab. Kinsa diri way uyab. Nya dong! Kabalo ko sa kanta atong pag-elementary bitaw pang grade 1. Kabalo ko sa kantang Ako si Takure. Ako si Takure. Gamay imong buhi! Buhi! Uy, day! Ikaw bahala kang gamay. Ako rin bahala pa dako. Hoy, Zong! Ayaw na padak kay dako na ni daan! Dako na ni daan! $150? Yaks! I hate that. But I love you. Wow! Unsa ingon nimo? Yaks ang 150? Kadako sa imong palad ning kumot sa 150 kay ning kuot ka sa akong lubot. Gabi! Uy, day! Gusto kang uyab nga night time ni mong permi? Panguyab o gurasan kina night time ni mong permi? Hoy, Zong! Gusto mo kag dili, babae nga dili mo lingi sa uban? Uyabak ko! Ay! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Ayaw ka bala ka na wakay gugmaan niya. Anhe dir sa kuha, igugmaon ta ka. Hoy, Zong! Di ko mana, oy! Way flitty! Gaimibi! Shout out! Ako na shout out day ko ni J. Duyanon from Carcar City, Cebu. Hi Jan! Kuan kina siya. Add na ninyo sa Facebook, G. Asuncion. Shout out mo ka Renly Erogs! Gwapa kay Kadzay! Liwat ka na akong Zay! Taga-buhong! Tagbiliran! Tagbilaran. Tagbilaran! Buhong! Tagbilaran City, Bohol. Tagbilaran City, Buhong! Hi! Shout out! Comment down below kung kinsay gusto magpa-shoutout. Just put on hashtag hashtag lamita. Guys, kung kinsay gusto magpa-shoutout, comment down below tapos butangin ninyo sa kuan hashtag lamiko tapos inyong name o address. Bye-bye! Kabalo mo guys, pag isubscribe na ninyo na dira, kanang naipuwa dira sa ubos, kanang puwa sa ubos, tuplo ka nimo na yung subscribe, i-click ang bell, Kana kay mulami ka! Mulami! mulami kag maayo, mahalin ka ugma. Ugma sa alas 12! Oh, Udto! yeah. Bye-bye! Aling-lingking ko yan.